Upat ka mga munisipyo sa Misamis Oriental ang gibaha tungod sa walay undang nga pagbundak sa ulan kagahapong adlaw. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Daw murag sapa na ang kining parte sa dalan sa National Highway sa barangay Poblasyon sa lungsod sa Talisayan sa Misamis Oriental. Human gibundakan og kusog nga ulan sayo sa buntag adlong Huwebes. Makita sa video ang kusog nga bulog sa tubig baha paingon sa mga kabalayan sa lugar. Sumala sa uploader sa video nga pipila ka mga gagmay nga sakyanan ang na-stranded tungod dili makatabok tungod sa taas nga tubig baha. Gani usa ka delivery truck pa ang nitirik tunga sa dalan. Stranded din na kay laom ang tubig. Stranded siya. Nasudlan niyang air cleaner. Nila, kayon sila sa Kabadbaran City. Sumala sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Misamis Oriental, kusog ang bundak sa ulan sa eastern portion sa probinsya. Kadlawon pa lang nga may resulta kini sa flash floods sa upat ka mga munisipyo. Ang lungsod sa Talisayan, Balinguan, Kinugitan ug Subong-Kugon. Sila pod nagkusog pod ang uwan gani sa ilang report nagihatag sa opisina flash flood man gani no. Hinoon walay natalang pamilya ang gihikling gumikan sa baha o nasamdan sa maong flash flood. Paspas na sab mihubas ang tubig baha paglabay sa pipila ka oras. Apan nagdeklara gihapon og suspension sa klase ang pipila ka mga LGUs sa probinsya. Lakip ang upat ka mga gibaha nga munisipyo. Sa karon balik normal na ang sitwasyon sa maong mga lugar. Nagpadayon kuno ang damage assessment sa PDRRMO. No affected families ngani wala nagatod og mga bakwit no sa atong mga evacuation centers, sa atong covered courts, sa atong mga barangay halls no. Ako si James Paulo Yap, 1 Mindanao.